guys, madang adlaw natang tanan sa karong adlaw day guys. Gikan ako og sapa nahuman ako panglabas sa mga labhonan nila purami ja mapapay paghuman na hug hay. Nahuman ko nato ko alas 7 na uli ko alas 9 ja. Nang hay pa. Dadas liksian dia ang gipailis, gipaligo kay ahang palitan og sandal og dress para og mas ilahang kuan siguro closing culmination marama siguro na. Naman si Zay kuan, na-honor man si Zay. Hindi, ni-promise man ko nga si Zay palitan o bago. Kanang, ubano na si Zay mo, ubano na si Zay kay arong si Zay mo yung papili o si Zay gusto kay. Nawa na po chinilas. Pila na ka chinilas ang gipalit dani bago pa. Nawa, bawhaan ni mo gipang butang liksi. Ano lagi magganang-anak ka? Mato na mi guys, pakit ano mo na mo o unsay amang mapalit para niliksin sa ijang gusto. Bye guys, ikapoy ko sa kitang bukton. Ato sa Miss Mercado. Hello guys, dahil na Miss Bay, nagkauli ng liksian. Mawag among napalit. Lagi palitan na po chinilas, kaya kas ka chinilas, batay mawa na po dibi ha. Bago para batunay no. Ako pala tupin, ko sa ito buha. Kagunting ka. Alabit sa'yo. Ayun siguro ka, barato ra. Hindi ba sa'yo ito? 180. Mawala sa 100. Nili mo po pipapig. Wala din nagnaog baboy. Pipapig. Yan. Sabaw ko pilian ka. Tapos mga suok-suok siguro. Dahil dyan sandal dia. Mo niyang gipili kay ganahan ko si style araw. Lain na po. Lain na style. 395. Ay, 325 dahil. Sige, ito yung pang ganyan na. Bantay ko may dalog ma. Ribbon. Ay, talis yung buhok. Yung buhok, murag nog. O murag buhok, wakwak. Kamas din na tayo sa. Ang kukit. Tapos, ila, kaya na naman dyan mama. Mubalit pa to mo tayo sa. Basi na lang. Ang samday mong gibati yan ah. Nga kung bingbing tayo sa. Di, anong nag-LBE man ka? Di sa tinulisan. Di ba sa tinulisan? Nag-uok kong tidanay. Di mo nagam kang buto. Nag-uok ka mo at kaday. Nag-uok day? Oo, nga, wala bang nanay sa kunsa ah. Ang mabagaw ko sa danging anak ko, sub. Bad kaday ha. Daan na ako. Hala! Bidaan nanay. Agay. Bidaan. Ang bina, magkaba na. O ba ni, alis ka ng ganay na ito. Agay. Ibalit ko vitamin Angay pinta. kung Silin. inunay. Ang kuha na ng basura bedya. Darag lang sa niya na dya. Ito ng mga butita. Kuha si Dag ganahis. Lamay na nagapin. Mahalon. Aw, kuha si ganahis. Mahalon sa ganahis. Barang tuhon. Darag just mahalon. Tag Namaskwila ko karon na ha. Alam mo yun na. Nama kay Ribon siya. Na medal. honor mo ko no. Kapila ka siya. Nami ma, di na nilabhan. Hangar naman ito. Kaya nagkakuha na na. Kuha ko sa kahangar bitaw. Taas di. Nami, Ito ka. Di ko pa abo. Kamu sa kagunsa. 16? Ikaw. Muhay ko nga timi tayo sa. Ay. Wala na ba hangir? Parang di na Gilaw na ni Nay. Makaabot. Ganda ka niya. Makahuhat mo ni kasangin. Pag makahuhat na ako. Unta magpalungka. Wala, nag-inarte na. Salamat. Ang bitong vitamin si Murito ka, nabay ko an. At bay, pa ba na ko na eh. Mati unahan. Magpusa ha? Pero kung sige na. Pwede man po ni kada adlaw ko kalimot man po. Wala daw inaw. Kaya sip unon. Labit sa'yo. Pwede day ko ha. Labit sa'yo. Nyam. Di ubo ko Nay. Hindi na ba sa mga sige na. Ang iga nga lagi muuwan siguro ron ba? Sabi ba tayo sa niyamhan. Ngita itong hangin kay panghangin itong bando ng sup-sup. Ano mo ikaw? Tina ang ipalit pagtari. Basta.
Pagkasawa pa. Karayom namin ang mga dyan mabungaw na. Pwede ko darin sila nanay. Ito ako siyo. Pagka ng t-shirt mo, pwede po na isuot. Naglakaw. Hmm. $325 ang sandal. 480 ang sanina. Siya raw di magbinutan. Hindi na pagbudyo ko yung regalo. Hindi na ko pahibaw unsa. Sabi regalo pahibaw. Sira tong kabinet. Ay guys, daday ko sila Kuya Im nga ba kay nanaw halag iba ran daga nagbunga. Ya mga jo kog iba ya. Hala ran daghan na bunga. Magkuan magsinigang. Lami man kuno ning iba sagol og magsinigang ran daghan na ra ba nga lata na ra ba di ay. Ha ni ba po kang naglamaw na mas sud kusina? Ta guys, aron ka nagbungas iba. Nang? Hunang? Asa? Magansa? Mong libre kag ice cream? Palit og ice cream? Grabing taas sa dyan na abot man. Sana all. Nanihatag. Sana all na sponsor. Na Emlawil si Buana. Pwede man dito makakuha claim. Og pwede insam ka na nga. At tunong ko tig-claim. Tara. Teka ba na sa kuno kong manang guys. Mag-claim si Jag Kwarta. Sana all. Jarakos bye! Nibalik man ko guys. Nauli naman ko ganiha. Balik ko kay kaliptan na hagpang balot sa regalong liksi. Sadyo man dahil ila og malasayas kuno da. Wala man nagipaypag unsa ni. Basta kay di ni gamit kabusog. Mga pagkaon! Lagi ba? Humot ka dugang nilabhan guys ay da. Eh, grabe yung humot tagang nilabhan. Sana all gwapa. Nalipay ka be? Excited ka be? Excited ka na ning mag-open? Ha? Sana all excited mag-open sa regalo. Gabi itay ka? I don't know. Makaikit ko ganun hatay. Hoy! Kaya sa lagi mong gikaon. Ha? Kaya ka? Ano sa'yo mong gikaon? One tayo, biscuit tayo ka. Oh. Sarapod guys. Ay, mo rin yung vlog rin guys. Ang sarapod. Mo rin yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw. Bye guys! Matay ka,